naamanggoy giduso karon mga kasama nga balaod nun dito sa tuang Senado kining paghatag daw og bugas bugti sa recyclable nga mga basura o plastic. Straight to the point. Ang nagduso ni ini mga kasama kay si Pampanga 1st District Representative Carmelo Lazatin. Ang iyang giduso mga kasama sa Kongreso dahil kini dili sa Senado mga kasama no sa Kongreso kining House Bill 7781 nga dunay titulo mga kasama nga walang plastikan palit bigas bill. Mauyon ba ka o kanang pabor ba ka sa mao nga balaod nun karon mga kasama nga in exchange of imuhang matigom nga mga plastic nga mga basura mga kasama hatagan ka og bugas. Siya maayo man na siya nga napamaagi kay isa po na siya makakuan po na sa ato ang mga basurahan isa po na sa makatabang po na siya ug makakuan po na sa mga pobre pod nga na mamasura so sabayan og kugi. Okay man na siya, wala man na problema para makakuan po na bawas po na sa ato mga basurahan pod nga ilabay dapat ilabay sa gasa adi tigumo na lang kay para ikuan na lang sa bugas. Para sa kuha, okay ra kaayo ng mga plastic bottle kay mapuslan pa man gyud na sa uban. Kay sayang rampo kay nagpasad-pasad nang ibutang na dito sa mga basurahan niya di magamit. May man tong tigomon kay kita pong nagtigom makaabil po ta sa bugas. Makabenepisyo. Maayo pa ni siyang estratehiya sa government ngadto sa mga Pilipino. Maayo man. Okay ra sa kuha kay makatabang pa sa isig katawo nato. Okay ra pud siya ma'am para kay sa kaayuhan mo pud na para ang basura dili pud magpataka na lang pud og labay tapos mapuslan pud siya kay lisan mo siya bugas. Dako kay nagtabang sa mga katawhan nilabi na sa mga pulubi. Dili na sila magsalig nga mangayo sa isig katao para makakaon lang kay sa pamaagi nga mag-ipon sila mga plastic bottle. Gawa sana makaipon sila, makatabang sila sa environment na to nga malimpyo o di mawala silang mindset nga magsige pangayo sa mga isig katao no. Straight to the point.